Good morning, good morning, good morning mga ka-senior higala ug mga kaigsuunan. Happy Sabbath di sa tanan ni ining matawang takna sa kabuntagon. Magahimo kita sa atong morning devotional. Ang text mabasa nato dinhi sa Exodo 20 kapitulo 8 paingon sa 11. Nagaingon dinhi sa balaang kasulatan, hinumduman ang adlaw nga ipapahulay ug ilha kini nga balaan. Makatrabaho kamo sulod sa unom ka adlaw apan ang ikapito ka adlaw mao ang adlawng igpapahulay nga gigahin alang kanako. Ayaw kamo pagtrabaho ni ining adlaw o ang inyong mga anak, mga ulipon, mga kahayupan o mga langyaw nga nagpuyo sa inyong mga lungsod. Sulod sa unom ka adlaw gibuhat ko ang langit ug ang yuta, ang kadagatan ug ang tanan nga anaan ni ini ug mipahulay ako sa ikapitong adlaw. Busa gipanalanginan ko ang adlawng igpapahulay ug gibalaan kini. Mag-ampo ta. Amahan namo anakas mga langit, salamat ni ining takna sa kabuntagon nga magapadayon na usab kami sa paghimo ni ining among morning devotional. Hinaot ikaw magapanalangin ni ini nga magapadayon kini hangtod sa imong pagbalik ug kami usab andam na sa pagpaminaw sa tanang mga pulong aron pinaagi ni ini. Kami usab maandam yan ang dakong adlaw sa kaluwasan. Amahan, salamat nga mo kining pagadawaton. Dihuga kami sa balang Espiritu Santo aron sa pagsabot o pagkinabuhi ni ini sa pangalan ni Jesus. Amen. Mga padayon na usab kita, mga pinalangga kong mga ka-senior higala o mga kaigsuunan sa pagpaminaw ni ining mga hitabo sa katapusang panahon. Nagaingon ang magsusulat o sa kini ka halalom nga pagtuon sa balaang kasulatan. Nagaingon ang magsusulat ni ini, mga balaod sa Domingo, mga hagit ni Satanas sa kagamhanan sa Dios, gisaway sa Dios ang Babylonia tungod kay iyang gipainom ang tanang kanasuran sa bino sa iyang mahugawng kaulag. Meaning, kani nga pagkasulata dinhi sa balaang kasulatan, mga minahal kong mga kaigsuunan, usa kini kapag tulunan nga diin ang mga tao wala makaamgo nga sila di ay nakainom na sa bino sa mahugang kaulag. Ato ning tun-an pag-ayo. Gibuhat sa Dios ang kalibutan sa unom ka adlaw ug mipahulay sa ikapito ug iyang gibalaan kini ug gilahi gikan sa uban ingon nga balaan ngadto kaniya aron pagabantayan sa iyang katawhan sa tanan nilang mga kaliwatan. Meaning kita nga katawhan sa Ginoo atong bantayan kining adlaw nga ipapahulay nga ato ang text karon tungod kay mao kini ang commemoration sa creation sa langit o sa yuta, diin ang Diyos mismo ang nagapahulay ni ini, ang nagabalaan o nagapanalangin. Mauusab kita ato sab ning tamdan nga panalanginan sa Ginoo ang nagabalaan o nagapahulay ni ini nga adlaw tungod kay mao kini ang ilhanan niya tali kanato nga kita iyang mga anak ug siya atong Dios. Ezekiel 20 versikulo 12 ug 20. So nagaingon dinhi padayon ta sa pagtuon nga kini nga gahom sa paghuna-huna sa pagpamatuod nga kini dili lamang siya sama sa Dios apan labaw pa sa Dios kinsa ang nagalingkod diha sa trono niingon dinhi apan ang tawo sa sala nagtuboy siyang kaugalingon ingon nga Dios naglingkod sa templo sa Dios ug nagapakita sa iyang kaugalingon ibabaw ingon nga Dios naghuna-una sa pag-ilis sa mga panahon ug sa mga balaod. Mga minahal ko, nasulat kini sa Daniel 7 versikulo 25. Lalong nga pagtuon kini tungod kay mga prophetic event kini or propesya kini nagapangahitabo sa kalibutan kani adtong unang panahon karon ug sa umalabot. So lalong nga pagtuon nga samtang kita nagatuon ni ini anaa kita sa major topic sa ato ang mga pagtulunan pinaagi sa lalong nga pagtuon sa balaang kasulatan. So nagaingon dinhi ang magsusulat. Ang protestante or kini nga gahom nagaingon dinhi
Sa paghuna-una sa pagpamatuon nga dili lamang siya Dios, apan labaw pa sa Dios nag-usab sa mga adlong igpapahulay. Nagbutang sa unang nga adlaw sa semana sa dapit sa ikapito. Unsa man ang unang adlaw sa semana, mga minahal kong mga kasenyor, higala og mga kaigsuunan, lantawa ang inyong kalendaryo, susihan ninyo ang inyong diksyonaryo, susihan ninyo ang mga encyclopedia. Nagatudlo kini nga ang unang adlaw sa semana adlaw nga Domingo ug ang adlaw nga ikapito mao ang Sabado. Tun-i pag-ayo ang balaang kasulatan tungod kay lalong kaayo nga pagtuon kini ug kini magadamlag kanato ngadto sa unahan tungod kay kaluwasan ang gusto natong kabuton. So nagaingon dinhi ug ang protestante nga kalibutan gaingon dinhi nagadawat ni ini nga anak sa papado nga pagaagdon ingon nga balaan sa pulong sa Dios gitawag kini nga iyang mahugawng kaulag, pinadayag 14 bersikulo 8. Sulod sa Kristohanon nga dispensasyon, ang dako nga kaaway sa kalipay sa tao naghimo sa adlaw nga igpapahulay sa ikaupat nga sugo nga tumong sa pinasahi nga pangatake. Si Satanas nagaingon, magbuhat ako og kasupak sa mga katuyuan sa Dios. So niining panahon na natuman ang gisulat ni Manalagna Daniel diha sa Daniel 7:25 nga adunay tao, nga adunay mga mata, adunay baba, nagapanulti og dagkong mga butang. Tungod kay iya hamang gihuna-una ang pag-ilis sa mga panahon ug sa mga balaod ug dinhi natuman ang mao nga pag-ilis sa panahon nga diin ato untang pagsimba ang adlaw nga igpapahulay ang adlaw ikapito nga maoy gihimo sa Ginoo apan ang tawo sa sala nag-ilis ni ini ngadto sa unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo. Mga minahal kong mga kaigsuunan higala ug mga kasenyor, mupadayon ta. Akong paggamhan ang akong mga sumusunod sa pagwakli sa handumanan sa Dios, meaning walaon ang mao nga adlong igpapahulay ni ining maong tawo sa sala nga gitagna sa pinadayag 14 bersikulo 8. Og dito giitagna na ning daan ni Daniel sa Daniel 7:25. So nagaingon dinhi kanang adlaw sa ingon ni ini akong ipakita sa kalibutan nga ang adlaw nga gibalaan og gipanalanginan sa Dios nailisdan ug natuman kini sa panahon ni Constantino the Great, no? Didto sa iyang pag-ilis sa mao nga panahon pinaagi sa mao nga istorya sa ato ang relihiyoso nga pagpangalagad. Niining taknaan nagaingon dinhi kanang adlaw dili na mahinumduman diha sa mga huna-una sa katawhan mao bitaw kining sugua. Nagaingon dinha nga remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days shalt thou labor and do all thy works, but in the 7th day is the Sabbath of the Lord thy God. In them thou shalt not do any work, nor thy son, nor thy daughter, nor thy manservant, nor thy maidservant, nor thy cattle, nor thy visitors within thy gates. Nga naman, tungod kay ang Diyos, abughuan, ug dili siya gusto nga dunay manapaw sa iyang balaan nga adlaw. Mga hinigugma kong mga senior higala o mga kaigsuunan, niingon dinhi akong ibutang puli ni ini ang usa ka adlaw nga dili mahimo nga usa ka timaan taliwala sa Dios og iyang katawhan. Akong dadon sila nga magdawat nining adlaw sa pagbutang sa ibabaw ni ini sa pagkabalaan gibutang sa Dios sa ikapito ka adlaw. Mga minahal kong mga kaigsuunan, nagakatuman ang tanang tagna nga gitagna ni Manalagna Daniel ang ato ang dako nga propeta. Busa atong tun-an pag-ayo ang atong balaang kasulatan tungod ni ini halalom nga mga pagtuon og ang magsusulat nagapasabot kanato ni ini. Hinaot ang Dios magauban kanato ni ining adlaw nga balaan, adlaw ikapito, adlaw Sabado og manimba kita ngadto sa ato ang mga simbahan sa adlaw ikapito nga mao ang Sabado. Hinaot ang Dios magapadayon sa pagpanalangin, magaprotection kanato, nga asa man ta magaadto mahiiway ta sa mga kadaot, katalagman, balatian ug pagpakasala. Good morning and happy Sabbath day to all.